everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nadungog ko kaganiha, may nagdoorbell. Oh, mabitaon ta ako at tuon. Ako tanahon kung kinsa. Ayaw pa nga bli Remihiyo. Remy, attorney Remy. O sige, Remy. Ayaw pagpangabli. Oras na sa kagabion. Oh, dili ka ninyo kaila? Niya, emergency? Kung ako ka nagkailang manawag unta, magpahibaw nga muanhin ako. Ay, basta naging mga kliyente, attorney. No. Kung kliyente pa sila o gusto makikita nako, mutawagin silang daan sa akong cellphone. Lain nga akong kulba sa akong dughan, Remy. Timanding abogada ko. Wa na masayod. O kung ako ba ka nang kaatbang sa kaso o kaha, dunay nagsugo aron ipapatay ko. Ay, si ba ko kaya, attorney Elsa? Maong Uy, ayaw pagpangabli sa gate sa gawas. Lakaw, balik na sa imong kwarto. attorney. Nakaabli sila sa gate? Hala. O nakasod? Nangatkat sila? Unsa ba kay ilang tuyo? Unsa man ako nang ablihan, attorney? Ang kumpuspusan. Ayaw, Bli. Hala. Armando, may ginakan shotgun? O saan mo ka na? Ilsa, nangandam lang ko. Nakadungo ko sa inyong ipresultihan kaganihan ni Remy. Kung nibalay ko sa itong kwarto, kung nagkuha ko ng shotgun. Ay, ganin na kung nanuktok, way tao. Tana, ay, mobalik rin ta sa atong agi. Nawara ba ko'y panihapon yate. Actually ko gutom na. Nanikorog na akong tinae. Hala. Sige pa. Tuktok ka pa. Nagpapa na menuka na ako noon. Ay, kuno kong suguan din di, haka. Naawa ko'y anak din di, ipapapapa na ako. Ikaw ang sabi ko ni panuktok. Ayaw paggawas, Ilsa. Tinig lang kutob. Kami lang si Remy ang mupadayon sa paggawas dito. Apan Armando, Niya ako'y shotgun na gina. Pabampu ang ganin na ron. Bungkag ang uwa niya. Ay, maguyawan ang sabtadok. Uy. Dali na, Remy. Basta dinig ka lang, Ilsa. pag-amping. Mag-anda po ko sa akong puspusera. Ay, kabihan na ini ganin halagay kong tinuktok. Pero wagi na nga bli. Dili pinis ni mo. O siya parehas na ako. Dunay tao. Linia. Ay, oy! Unsa man ang gitiyon sa kong naong, oy! Unsa man kada ko masumbuhan ini. Huwag ka magkailan niya kung gitumong si mong naong. Sumbuhan kini sa shotgun. Shotgun! Uy, kada kong lungag. Uy, kada kong lungag, uy. Mamatay ko, ana. Simba kong mabuto na. Bungkag akong naong, anang imong gigunitan. Uy, ayaw, ha. Ay, kada kong lungag. Uy, kada kong lungag. Patay. Buang nga ini. Nangurog naman kumayo ini. Ala. Ala. Nakaihi ko. Nadang unod. Nakaihi ko. Nakaihi ko. Kadako naman sa dang unod. Nakaihi ko sa kahadlok. Ay, nga nakaihi mo ko sa kahadlok. Ngisubad ko. Kadako naman sa unod. Wasay ko. Usa ka man? Wasay. Magawat ka? Tulisan ka? Ha? Dumag ko ay. Uy. Gusto ka lang mata ni ay. Baog pag yung kay suwang. Hala, yati na nanaway. Yoti. Nanaway. Murag dili sa tansan ang naong. I think, anak lang ka. I tingog ha. Kini, sir. Doktor na siya. Tingog na magyog ka. Doktor. Watay greetings siya. Ayaw ko nung itiyo na sumbuhan sa mong shotgun sa kong naong. Dilibya ko daw ang pagkatao. Dili ka dautan? Ikaw may masigtingog. Oy, ngano ka man? Bot ka. Dili ko dautan. O kaya na nakasuot ka man din eh. Nasirado na ang gate.
Wa blihi, wa ka blihi. Ikaw Sa may- kahabang sige, kat-kat ka gyud. Ikaw man sig tingog. Anong di? Wa ko ni kat-kat, oy! Ha? Wa ka ni kat-kat sa gate. Saman, ni kat-kat ka sa paril. Wa sad! Kung saan ni mo? Ha? Kung saan ka? Ngayon ka dayon ka dinhi. Nilupad! Ayaw, pagpabombuang niya, ha? Ay tinuod akong giingon. Oy! I am not feeling a lie. I am not telling a lie. I am telling you the truth. Nilupad mi! Gasakay mi sa dahon nga mulupad! Hala! Sir, paminawa na sisi hala-hala. Buang ni siya, sir. Kaniyo tagod. Ah, Unsay mi? Nga sa ato pa, daghan mo? Prinsesa Estia. Prinsesa Estia na nagignaso diri sa sa kalawak. Ang wala sa pulso. Di na mo pitay kaya ang pulso. Patay na si Prinsesa Estia. Ako siyang ganun. Ikaw na ko siyang pimuto. Ako mga tawad sa ko. Pagkakuhay ko ni. Magsuguhay ko sila. Ano na sa Prinsesa Estia? Nagkakuha na ko mga taon. Tayo mo kini. Ang mata ko. Duwende! Duwende! Oh, duwindi? Duwindi imong kuyog? Duwende! Sikog sang pisang pitang duwende! Duwindi? Pakyut-kyut sa kagtingog da! Oh? Aribigin ka! Sabi niya, why? Pero ang duwende, wa na diskong tapad. Duwende! Mawaligi, wa. Ambot, hain na! Duwende! Pastilan, Duwende! pastilan. Tawag yun, oh. Kinsa si Armando? Ah, Elsa. kining ma'am! Kining kuan, mo pauli lang ko dito sa akong payag, oy! Tuwa dito sa Tomoy! Ang akong ipuyan. Sir! Ay, kung si... Huwag kapoy sig tiyo na siya ganin mo, sir! Huwag mo ipuy ng kamot mo! Sabi niya, oy! Ay, kung tiyo niya na mo siya gan, oy! Kaya nervyos sabi ako. Ya, ikaw, gikapuyan sa ka na, gipaningot kag may sigpasan. Sig tiyon. May gabi, ma'am. Hoy! Hala! Hoy! Kahalahon man ko, eh. Muhala ko, karaghan ka dito, ha? Kadit sa, daplin mo kay muhala ko. Hala! Paminaw. Paminaw. Hala! Armando, ganun naabot magkinisya din sa pagpanabahay. Ako tuwag! Muhunong sa kukala ka dito, ha? Ako to ba siyang pangutan na, ma'am? May kaila kong duwindi, ma'am. Ngalag amon. Na ang iya kong ipasakay siyang dahon nga mungulupad o naabot mi din eh. Duwende? Oh, ma'am! Asa muhala sa ko kalain ang ganahan ko kala. Muhala ko kabainti ni ma'am ha. Hala. Ipanin nyo. Murag sa'yo ka patawagan ako. Tama mo gihap ha. Dili, police, ang angin na kapanion. Hala. Kung dili, mga taga-mental hospital. Usay ka! Sa pagtuloy mo na kung bayutan ka. Sige. Bantay siya, Remy. Magtawag kong taga-mental hospital. Sir! Oy! Sir! Ayaw tan! Oy, diin ta ko buang! Oy, milakaw man ko ka, sir! Nya nagsige po kag tiyon nga sa mga bungbong ano yung musyat kan. Iputang na, sir! Ay, babasig ka mo ibuang din eh! Kamoy pamintal hospital! Ay, dihan mo! Ay! Nga inyo mo kayo pamintal nga! Huwag mo ko mabuang! Ano? Nangabis git, attorney. Oh, ni gawas. Pasagdi na lang, Remy. Lakaw, si Rad ipagbalik ang gate. Oh, attorney. Hay, di walwal mandila na ko eh. Pag di na ko, balik din sa akong payag nga. Kadako sa payag ay dako pa manis mansyon. Ay, visiton Duwindi ha. Duwindi! Ay, gikapoy ko, gigutom kumay sa kapag dinakaw. Gibiyaan gyud ko. Gutoman ay. Oy, anya na kumusta ka? Balik kog naog. Manungka po na ko sa kaldero kay gutom na kayo. Time pa. Noel Rabe! Great on ako be. Ay. Oy, Josepina Balansag! Maximo Balansag! Bagtiayon eh. Tagatisa na bangon! May pag... ay! May pagpanihapon diha! Ay. Noel Rabe! Dali na dong! Tukay tado!
Dili ko musangpit ni imo nga ando, ha? Dili ko musangpit. Lasa ni Noel Rabe! Jing Idisa! Hanaros Matondo! Libit Pia! Sukad! Kay gutom na! Oy, hala! Wa amday ko kalungag og kanon. Dukot naman kayo ni nabilin sa kaldero. Pwede pag yung itoma. Usaha man ako ini. Pwede naman akong gutoma. Bahala na lang ni mo. Hab-hab na lang ko ining dukot. Sudanan lang ako. Wa man sabday ko ka. Panikay-sikay ganina og sudan. Bahala na lang ni mo. Gaong kong dukot. Sudanan sa dakog dukot. Pikas kamot dukot. Sudan pikas dukot gyapon. Ayay, kagahi ba yan dukot. Bahala mo kaon lang kong maayo. Aron, di kumusamot kapas mo. Kagahi. Hala, kabuang. Nadaan sang unod. Nawag na ko panuhotungod sa dukot. Pero, oy, undanon. Hala, may tingog ko na dunggan. O, ingo sa. Hilak atong dwinde. Muhilak sa daning dwinde. Karon kang dwinde, haka. Isoti ka ron sa sako, do! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.